Maayong adlaw sa tanan mga igsoon ko diyan ni Kristo. Kani atong gipakita mao si Pastor Alex Jones of Maranatha Christian Church and Pentecostal Church dito sa Detroit mga igsoon. So ni atong tuig 1998 si Pastor Alex Jones nakadesider nga mo hawa sa iyang tinuuhan o mo gakos sa pagtuong Katoliko nga mao ang matuod nga simbahan. Aduna manguy usa ka higayon mga igsuon nga gusto ni Pastor Alex Jones nga ang iyang mga membro maka-experience sa tinuod nga pagsimba sa mga early Christian. Apan sa diha nga iyang gibasa ang mga paagi sa early Christian, iya mahinung nakita ang iyang kaugalingon nga nahimo na siyang Katoliko. O gani mo hinungdan nga iyang gibiyaan ang iyang congregation apan daghan sa iyang mga membro niadtong panahona niadtong tuig 2001 ang misunod o miuban kaniya nga nahimong Katoliko. So wala gyud imposible mga igsuon kung tinud-anay ang atong pagpangita sa kamatuoran, way lain tang mahimo mugakos gayud kita sa simbahan nga gitukod ni Kristo, ang simbahang Katoliko. God bless mga igsuon.